Ania ang kasing-kasing ko o hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ang kinabuhi ko himo ang bago. O Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago. Ayaw akong isalikoy ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo. O Diyos ania ang kasing-kasing ko og hinluin sa mga pulong mo pasiloa ang akong mga sala ning kinabuhi ko himo ang bago. Ayaw akong isalikoy ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona og himo ang masinugtanon kanimo. Og himo og masinugtanon kanimo. Mayong adlaw sa tanan, ako nagalaom og nagaampo nga naamo karon sa maayo nga kahimtang og kahimsog. Karon Disyembre na bulan kanang Christmas season, Pasko. So pag niagi nga semana mao tong atong katapusan nga series sa libro sa Lucas og giawhag nako matagosa nakadungog karon nga himuha nga ingon nga challenge ang pagtiwas o pagbasa sa libro sa Lucas. Ang Lucas adunay 24 ka kapitulo. So ato nang imagine nun, magsugod ta December, nagsugod naman ang December. 24 ka kapitulo, so kung mubasa ta usa ka kapitulo sa usa ka adlaw, pitsa 24 mahuman na to ang libro sa Lucas, and then pitsa 25 mao ang Pasko, and then ang Pasko is mahitungod ni Ginoong Hesukristo, and then ang libro sa Luke is ginasulat ni Luke ang istorya mahitungod sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. So now karon maghisgot ta about aning Pasko, ang gugma nga istorya
sa Pasko. Sa dili pa ta madto sa unahan, magampo sa ta. Ginoo, kami mapasalamaton diha kanimo sa imong kahibulungan nga gugma o kaluoy nga gipakita sa matag usa. Og amon tan-awon amahan ang niagi nga mga katuigan amo makita kung ang niagi nga mga bulan niini nga tuig amo makita kung unsa ka kamaayo kabuutan pagagamahanan nga Ginoo. Salamat o Dios bisan pa nining nga panahon karon. Ikaw pa dayon makakip sa matag usa kadalunggan nga nakadawog sa iyong mensahe. Bisan pa sa amo nga pagtuon, ikaw Ginoo magabless sa matag usa kaning kasing ug gunahon din amo kaning sabtan o among maaplikar sa among Kristohanon nga pagkinabuhi sa pagsunod diha kanimo. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Akong balikon ang ato ang istorya, ato ang paghisgutan karon is mao ang istorya sa gugma sa Pasko. So now, ato nga passage atong makita sa pinaka ingnon ta familiar nga passage diya sa Juan 3:16 og hantod sa 17. So na akong pagbasahon, siguro sa uban nga nakadungog karon is nasago na nila John 3:16. So mao na ang ato nga passage karon akong pagbasahon, Juan 3:16 og 17. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. 17, kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas niini. Ang Dios ng panalangin ng daan sa mga pulong. So now, maghisgot again akong balikon. Gugma. Istorya sa gugma sa Pasko. So now, atong makita diri sa ato ang bersikulo sa ato nga passage nga gibasa gaganiha, makita nato ang istorya sa Christmas, istorya sa Pasko is mao ang istorya ni Ginoong Hesukristo nga Dios og nagpakatao ngari sa kalibutan. So mao na ang rason nganong nag-celebrate ta og Pasko, nganong nag-celebrate ta og Christmas. Adunay tulo ka butang. Adunay upat ka pangutana. Usa ato ang pagatubangon. So una, ano gibuhat man sa Dios ang kini padala sa iyang anak para sa katawhan lang kana nga puntahan nganong gibuhat man sa Dios sa Ginoo. Ang tubag ato nasa ato nga passage kay gihigugma niya. Ikaw ug ako gihigugma sa Ginoo. Nag-care siya sa matagos sa kanato. Ikaduha nga pangutana, nganong necessary, nganong kinahanglan man niyang Christmas? Kinahanglan ng Christmas, ginaingon ko na morning historya sa Ginoo nga napakatao. O atong nabasa sa ato ang bersikulo sa 17 aron pagluwas. Tubag, nanginahanglan ta nganong importante tungod kay nanginahanglan ta og manuluwas. Nanginahanglan ta nga luwason. Ikatulo nga pangutana, nganong gihigugma man kita pag-ayo sa Dios nga makasasala man unta ta dili man unta ta takos sa iyang gugma. Nuis ato na mabasa sa unang Juan 4:8. Karakter na nadaan sa Ginoo. Murag built-in na niya nga ang Dios gugma. Ikaapat nga pangutana, nganong taga-tuig man jud ta mag-celebrate og Pasko? Now ang usa ka tuig mo'y mark sa ato ang lain na pud nga cycle. So nga katong taga-tuig man. So ang tubag mao na nga atong pagpakita og kanabang og sa English pag gratitude sa gibuhat sa Ginoo diri kanato. Atong i-remember, atong hinumduman nga siya tinuod gayud nga niari sa kalibutan, gianak, and then ang atong makita ang istorya ni Ginoong Hesukristo na ay hahatag og mga gasa katong ang tulo ka malamon adunay nagdayeg ilang gi-worship si Ginoong Hesukristo, especially is nagbaton usab sila og kanang care ngadto sa uban nga unfortunate nga naa sa lisod nga kahimtang. So inana mao na nga to ang nga makita nganong atong i-celebrate ang Pasko. Dili ni tungod nato, dili ni tungod kay naatay ka gasto, dili tungod kay maoy nandan, dili tungod kay sabisan unsa nga butang, kundi dili tungod sa istorya sa gugma
nga gipakita ni Ginoong Kristo diri kanato ang istorya sa gugma mahitungod sa Pasko. So now aduna tay tulo ka butang nga ato ang pagatanawon niini nga istorya. So ang una ato makita nga ang kining Christmas is God's story. Istorya ni siya about ni Ginoong Kristo, about sa Ginoo. So now, una nga butang ato ning timan-an para mas dali nato nga makita A, B, C, D, E. Siguro familiar nang uban ninyo ani nga story sa gospel A, B, C, D, E or gitawag nag alphabet gospel sa uban. But anyway, para ato ang dali mahinumduman A, B, C, D, E. So una A, announcement, gi-announce nga adunay manluwas. Ato na makita diya sa Lucas 1:31. Akong pagbasahon, ikaw magsabak og manganak og usa ka batang lalaki og nganlan mo siyag Hesus. So now, kung gi-announce, importante. Kana kay gibandila, importante. Dili lang kay basta-basta ang nag-announce, kundi ang anghel sa Ginoo mo'y nag-announce nga mataw ang bata nga mao si Kristo. Ikaduha, birth kato mataw. Ikaduha, birth kato gi-announce nga adunay manluwas. Ikaduha, B, A announce, B birth. Gipakataw ang manluwas. Sa Mateo 1:21, manganak siyag batang lalaki og nganli siyag Hesus kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. Take note na, luwason niya na is Savior. Birth of the Savior. Yang luwason ang katawhan. In which ato po nang makita sa ato nga bersikulo sa Juan 3:16. Nga bisan kinsa nga motuo dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing dayon. Announcement, birth sa Savior, dayon kini Christ is the Savior. Sa Buhat 4:12. Buhat 4:12, ang kaluwasan makaplagan. Ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala na hilaing ngalan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga maoy makaluwas kanato. Take note na, walay laing ngalan nga makaluwas kanato. Mo nang sukwahi ang gitudlo sa kalibutan nga aduna patay lain nga sangpiton nga ngalan aron makaluwas nato. Nagingon ang pulong sa Ginoo walay laing ngalan kundi ngalan ni Ginoong Kristo. Christ is the Savior. Ngalan ni Ginoong Kristo. Dili ngalan na bisan kinsa nga santos, dili si Maria, bisan kinsa nga ginikanan or unsa nga superhero. Walay lain nga ngalan kundi ngalan ni Ginoong Kristo. Announcement, ABCD, announcement, birth, Christ is the Savior kani, death of the Savior. Unang Pedro 3:18, kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo apan gibanhaw siya sa espiritu. Namatay para kanato, para sa ato ang kaluwasan. Ang si Ginoong Kristo nga mangluluwas. Og wala lang kay natapos na siya nga namatay, kundi nabanhaw siya. Mao na ang pinaka-unique og pinakalahi sa tanan nga klase. Ibutang nato dili ta mo kundi moglain nga mga grupo sa mga relihiyon or unsa nga dili si Ginoong Kristo ang ilang Ginoo. Mao na ang pinaka-unique. Mao na ang nagbuntog sa tanan nga klase sa tanang Ginoo. Si Ginoong Kristo ra ang nabanhaw gikan sa kamatayon. Mao na ang nag-emphasis dira nga mao nay victory. So na death apan nabanhaw siya and then kinalasan eternal life. Sa bisan kinsa nga motuo sa ato nga passage, sa bisan kinsa sa Juan 3:16, bisan kinsa nga motuo dili malaglag kun dili makabaton og eternal life, makabaton og kinabuhing dayon. Walay katapusan nga kalipay, walay katapusan nga kalinaw uban ang Ginoo diha sa mga panagdaig. So ina na ang istorya sa Pasko nganong naatay gitawag og Pasko tungod sa kinabuhi
ni Ginoong Hesukristo. Gi-announce nga adunay manluluwas, gi-birth, gipanganak ang manluluwas. Ang manluluwas mao si Kristo, Christ, and in death, namatay si Ginoong Hesukristo, wala nagpabiling patay kundi nabanhaw. Og sa bisan kinsa nga motuo, adunay kinabuhing dayon eternal life, eternal life. So now, love story ang Christmas tungod kay mo niyang party sa ikaduha nga atong pagisgutan. Love story siya tungod kay LOVE, love, makita na to na ay loving father. Now, sakit sa usa ka mahan ngayang ihatag ang iyang anak. Bisan kinsa diri nakadungog sa mensahe sa Dios, kinsay mosugot nga imong bugtong nga anak. Usara pa jud imong anak. Bugtong anak is itugyan nimo para matay. Sakit sa usa ka amahan, pero mao na atong makita diri, loving father na ay gugma sa usa ka amahan. Lisod man pero kinahanglan. Ikaduha, ang Christmas kay love story o ay obedient son. So now, dili sa dali lang kay ni Ginoong Hesukristo nga mao ang son, mao ang anak. Dili lang dali para niya, pero tungod kay kini mao ang plano, ang will sa amahan, mo-obey siya. So ato makita na loving father, na obedient son, and din ang giagian nga i-obey sa son is mo ng violent nga process, pinaka brutal nga process, gilansang sa cross. Pinaka sauna sa ilahang nga kultura mao ni ang pinakaulaw o pinakasakit nga maagian para sa usa ka tawo, para sa usa ka kriminal. Inana, grabe ka violente nga paagi. Apan, wala lang nagtapos ni ana. Ang LOVE, loving father, obedient son, na violent nga process. Ang is eternal promise, na ay saad nga dili maputol, nga na ay saad nga dili scam. Eternal promise. Kabisan kinsa nga motuo nga si Ginoong Hesukristo niya sa kalibutan, namatay, gilubong og nabanhaw, adunay eternal promise. Mao na ang nakanindot sa Pasko, ang mensahe sa Christmas, istorya sa gugma. So now, makahimo kita sa paghatag bisan sa usa ka amahan, ihatag yang anak, makahimo kita sa ato ang atik, makahimo kita sa paghatag bisan dili ta mahigugma. Beta mo hatag ta, oy mangatag ta ron kay Pasko. Makahimo ta sa paghatag bisag walay gugma, apan dili ta pwede makaingon nga kita nahigugma, apan dili ta kabalo muhatag, dili ta kabalo mo share. Kita nakadungog sa mensahe sa Ginoo karon. Daghan ang mga tawo nga naglakaw nining kalibutan na padulong sa kalaglagan, padulong sa ngit-ngit, wala mahayagi, wala mahatagi og kahayag. Ikaw ug ako nakadungog sa mensahe karon. Aduna tay dakong tahas sa pagsulti niining mensahe sa Pasko, mensahe sa Christmas, mahitungod sa istorya sa gugma nga gibuhat ni Ginoong Hesukristo. Gikan sa iyang pagkatawo hangtod sa ibabaw sa cross. Mao na nga ato ang makita diri. Kaya natong muhatag bisag wala ta nahigugma, pero dili ta magpabilin nga makaingon ta sa tong gagalingon nahigugma ta, pero dili ta muhatag. Inana ka ironic ang atong kagalingon kung dili na to buhaton. Nakaila ta sa Ginoo apan wala ta nagbuhat sa pag-share, sa paghatag sa uban, sa mensahe. Pinakanindot nga gasa mao ang gasa sa kinabuhing walay katapusan. So now, sad story sad siya ang Christmas, kay sad story sad siya, dili lang kay siya love, sad pod siya tungod kay mao niyang paagi. SAD, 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 sacrifice, agony, ug death. Mao na ang nagian ni Ginoong Hesukristo. Sakripisyo, grabe ang agony, ang nagian, ug death, yang kamatayon. Sa atong paminsar is dili gid ta makaingon nga hayaan nay ani happy man kay na, sad siya nga storya nga kinahanglan nga naay sakripisyo, kinahanglan nga naay nagantos, kinahanglan nga naay namatay. Supposed to be ikaw na dapat ang magantos, magsakripisyo,
mag-agony, antos, o ang mamatay, ikaw dapat ang ilansang sa krus. Ikaw dapat ang magpasaan sa krus. Apan kana nga sad story is gikuha ni Ginoong Hesukristo. Ug ato na makita ang pulong nga nigawas ni Ginoong Hesukristo didto ibabaw sa cross kanang it is finished, natapos na. Sa Greek word na is tetelestai. Ang kaning word nga tetelestai is ma-apply nato pwede sa tulo ka butang. First kaning art or kaning work. So matawag nato nga perfect art siya or perfect nga work siya is nice siya og mao na tag mga building, nice kay yung building og fully furnished na siya like na nindot impressive nga art. So pwede na to matawag nagtetelestai. Ikaduha is kanang naigubat na war. So matawag na tog natapos na, it is finished, tetelestai kung victory na madinaogon. Dili lang kay nahuman kundi daog mo, victory mo. And ana ang ato ang pwede ma-apply sa tetelestai. Ikatulong nga butang ma-apply na to sa tetelestai or natapos na or it is finished is kaning kung nay utang gibayran, it is finished. Bayran na, paid na. Like na. Mo na pwede na tong i-apply sa word nga tetelestai or sa Bisaya natapos na sa pulong nga nigula sa baba ni Ginoong Hesukristo didto ibabaw sa cross. Ug ato na makita diri. Inana ang work ni Ginoong Hesukristo, ang ministry ni Ginoong Hesukristo gikan sa iyang pagkatao hantod ibabaw sa cross. Perfect nga work. Tetelestai, perfect nga work. Wala lain bisan kinsa nga pwede mo puli nga pwede ilansa ngadto nga makaluwas. Walay kinsa nga pwede i-replace ngadto nga takos ang ngayan equivalent ni Ginoong Hesukristo. Wala. Now, gibuntog ni Ginoong Hesukristo gibuntog ni Ginoong Hesukristo ang away sa kamatayon. Abi ni Satanas nga madinaogo na siya apan gibuntog niya ang kamatayon. Victory si Ginoong Hesukristo. Katulong nga adlaw wala si Ginoong Hesukristo pabilin nga patay kundili nagmadinaogon siya. Gibuntog niya ang gahom sa kamatayon. Og para nato kita mga utangan, makasasala, mangungutang, gibayra na sa Ginoo ang ato mga sala. Paid na naatubangan sa Ginoo. So now, inana sa Roma 5:8, apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Sad story siya, adunay gisakripisyo, adunay gaantos, adunay namatay, pero kana nga sad story is giangkon ni Ginoong Hesukristo nga dapat ikaw unta. Giangkon ni Ginoong Hesukristo para kita atong i-enjoy ang Christmas, atong i-enjoy ang season, mga happy moments, atong rejoice ang kini nga season, mga happy moments. Ikatulo is atong i-celebrate ang kini nga mga happy moments, kini nga mga season. So now, wala ni nagpabilin nga igo lang mga mao ni ang istorya, mao ni ang gospel, mao ni ang mensahe sa Christmas. Wala ni nagpabilin ngayon ana. Gusto sa Dios nga mahimo kang part sa maiha nga istorya. Ang parte nga maapilta sa ginaingon nato sa ato nga passage sa Juan 3:16 nga bisan kinsa nga modawat, bisan kinsa nga motuo dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Atong i-accept, atong idawat, atong tuuhan, mao ni ang istorya sa kaluwasan, mao ni ang istorya sa Pasko, mao ni ang istorya sa gugma, ang istorya sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. Willing ka ba nga modawat ni Ginoong Hesukristo, nga modawat sa mensahe sa kaluwasan? Willing ka ba? Karon nag-celebrate ta og Pasko, timing kayo, mao ni ang mensahe nga pirmi nato ang madungog. Naay paghatag, naay pag-enjoy, naay pag-rejoice, naay pag-celebrate. Nakabuhatan ni ana mga butang tungod kay giangkon
na ni Ginoong Jesucristo ang mga sad moments, gilisdan niya ang mga happy moments mo na maka-rejoice ta, malipay ta, maka-enjoy ta, maka-celebrate ta. Wala na nagpabiling inana nga istorya. Gusto sa Dios ikaw maapil sa inana nga istorya. Balaykon ko pag-usab. Willing ka ba? Ug moangkon ka ba? Mudawat ka ba? Ni Ginoong Jesucristo ang mensahe, istorya sa gugma sa Pasko, istorya, mensahe sa kaluwasan. Mudawat ka ba? Magampo ta. Ginoo, mapasalamaton kami Lord, nini nga takos, ang nini nga panahon nga diin takos kang pasalamatan, takos kang daygon. Salamat o Dios, nag-remind ka sa matag usa. Nakadungog sa imong mensahe karon nga walay laing ngalan kundi sa ikaw lamang, Ginoo Jesucristo, nga mao'y makaluwas. Among nasayran amahan ang mensahe nga ikaw Dios, napakatao nini nga kalibutana, gilansang sa cross, namatay, gilubong, og nabanhaw. Og nagsaad ka o Dios, mikayib ka sa langit, og masaad, nga mobalik, ang pagkuhaon nimo ang imong mga kanakan. Salamat sa pag-remind amahan nga nini nga kalibutan nga puno sa kasakit, puno sa mga pagsakripisyo, puno sa mga kurap, daotan, apan makita na mo o Dios, mutanaw mi kanimo, makita na mo ang adunay paglaom, adunay hope diha kanimo o Dios. Dili lang kay matapos ning kinabuhi ang malaglag lamang, kundi na kay saad nga bisan kinsa mukupot diha kanimo, bisan kinsa nga motuo diha kanimo, dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Nagampo ako Dios sa matag usa, kadalunggan og kasing-kasing nakadungog karon. Tuguti mong balang Espiritu Santo, padayon magaministeryo sa ilang matag usa kay kinabuhi, padayon magapanlihok Ginoo imong balang Espiritu Santo sa matag usa nila ka kinabuhi. Wala ko masayod amahan kung sa ilang mga problema, struggles. Apan ikaw Dios ang labong nasayod sa tanan. Padayon ka Ginoo, mag-bless kanila, magka-keep kanila, protection, uban, giyahi, tabuni sa imong himili nga dugo. Og sa tanang nga panahon o Dios, bisan unsa nga season sa mga kinabuhi, sa kasakit o kalipay, takos ka nga himayaon, takos ka nga daygon, takos ka pasalamatan sa tanang butang. Bisan pa karon nga season amahan, remind sa matag usa nga ikaw Dios, og sa tanan nga motuo diha kanimo naay kaluwasan. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan, isalig kanimo ang tanan, pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Join our regular Bible study groups on Tuesdays and Sundays, 8 to 9 p.m. as well as a time of fellowship and encouragement with fellow believers. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.